Sa diha lamang nga ang balaan nga Eucharistia, hingpit nga mawagtang, nga ang Antikristo mosulod sa akong simbahan. Imong Jesus, Marso 15, 2014, Mensahe 1074, Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal nga pinanggang anak, samtang ang apostasya mudaygayday sa akong simbahan, ang labing dako nga pagsulay sa tanan, ibutang sa atubangan sa tanan nga nagalagad kanako gikan sa sulod niini. Ang mga krisis sa akong simbahan sa yuta magpasabot nga daghang mga pari ang mag-antos sa usa ka makalilisa nga problema. Ang pagtuo sa kadaghanan kanila natay-og na o kinahanglan nga mopili sila kung gusto ba nila nga dawaton ang bag-ong puli nga doktrina nga mopuli sa pulong o magpabiling maunungon sa tinuod nga pagtuo. Bisan ang labing dibutado taliwala kanila malumsan sa kusog nga tingog sa mga impostor ug magsugod sila sa pagduha-duha sa kamahinungdanon sa akong mga pagtulunan sa kalibutan karon. Diin ang sala dili na ipahayag nga adunay bisan unsang kalabutan. Ang dalan giandam na alang sa mga binhi nga ipugas og ang anak ni Satanas sa dili madugay andam na sa paghakop sa bag-ong mini nga simbahan. Ang akong simbahan mag-antos sa usa ka yugto sa makalilisa nga kangitngit ug ang akong paglansang sa cross antuson sa matag kalag nga nagpabiling maunungon kanako. Ang akong mga kaaway muhimo og mapintas og radikal nga mga pahayag nga maghangyo nga ang tanan nga makainsulto sa akong balaang ngalan ipahayag nga madawat sa mga mata sa akong simbahan. Diyutay ra sa mga kaparian ang makig-away batok sa pagpasipala tungod sa sala sa katalaw, apan hibalui kini. Kung sila moambit sa bakak nga mga sakripisyo, bakak nga sakramento, ug bakak nga mga pagtulunan, nga ila unyang sulayan sa pagduso sa akong maunungon nga mga sumusunod, ipahayag ko nga sila dili natako sa pagbarog sa akong atubangan. Kadaghanan sa kadaot nga ipahamtang ngadto sa ordinaryo nga mga tawo, mahimong pinaagi sa mga kamot niadtong misulod sa akong simbahan, pinaagi sa bakak nga mga paagi. Kung sultihan kanila nga ang akong lawas nagpasabot nga lain kaysa sa akong pisikal nga lawas, hibalui nga ang balaang panag-ambit nga imong madawat dili gikan kanako. Dili nimo tugutan nga usbo nila ang kahulugan sa balaang Eucharistia. Sa diha na lamang nga ang balaan nga Eucharistia, hingpit nga mawagtang, nga ang Antikristo mosulod sa akong simbahan ug mopuli niini. Mao kini ang adlaw nga mahibal-an nimo nga ang kalibutan sa politika maghiusa sa mga simbahan nga Kristiyano, bisan diin, o nga dili na ako mag-uban kanila sa sulod nila. Ang akong simbahan bisan paniana dili gayud mamatay, ug mao nga ang akong salin mao ang magpadayon sa pagdan-ag sa akong kahayag ug sa akong presensya nga buhi. Ug daghan ang mangita sa tinago nga mga simbahan ug katong sagrado nga mga alagad ko kinsa pinaagi sa grasya sa Dios nakahimo sa ipabilin nga buot ang akong simbahan. Ayaw hunahunaa nga ang anak ni Satanas, ang Antikristo, magpakita nga agresibo o ingon usa ka dautan nga diktador kay dili kana ang iyang estilo sa baylo. Makabaton siya daghang higala. Higugmaon siya sa daghang mga gobyerno. Ingon man sa mga kaaway sa sulod sa akong simbahan, nga mudayeg sa iyang mataglihok sa pulong, hangtod mahatagan siya og taas nga dungog nga posisyon sulod sa akong simbahan.
ang mga kardinal, obispo ug uban pang mga miyembro sa akong simbahan kanunay nga maghisgot bahin kaniya ug magdayeg kaniya sa ilang mga homilya. Ang iyang gahom sa panghaylo mahimong dako kaayo nga kini mahimong hypnotic. Siya pinaagi sa supernatural nga gahom ni Satanas makadani sa tanan nga mohimo og mga desisyon sulod sa akong simbahan hangtod sa panahon nga sila muyukbo sa iyang atubangan ingon nga siya ako. Kini pinaagi sa ambisyoso nga mga miyembro sa kaparian nga nahulog sa ilang pagtuo apan sa gihapon bisan pa niana gipanalanginan sa gasa sa Holy Order nga ang Antikristo makabaton og dugang nga gahom. Mokuha siya gikan ini mga alaot nga nahisalaag nga mga traidor kanako. Ang katapusang bahin sa gahom gikan sa sulod sa akong simbahan. Hangtod nga andam na siya sa pagsulod niini isip bag-ong leader niini. Tanan sa nining panahon sa kangitngit, ang akong mga kaaway uban ang makapahupay ug madanihon nga paagi adunay usa ka talagsaon nga abilidad sa pagpresentar sa mga bakak ingon nga kamatuoran. Kadto lamang nga nagpadayon sa pag-ampo alang sa panalipod ug kinsa nagsaway kang Satanas sa tanang paagi nga gitulo kanila ang makahimo sa pagpalayo gikan sa makamot sa Antikristo. Imong Jesus.